Hi guys, nandito kami ngayon. Naghahanap kami ni Lola Miling na nawala. 4 na araw na siyang nawala guys. 4 na araw na rin kami naghanap. Tapos hindi pa namin nakita. Tapos ngayon ko lang ako nakakuha ng video guys kasi ngayon ko pa ito nagpag-isipan babalikan namin guys kasi may impormasyon kaming nakuha na nahulog sa bangin. Tapos ngayon nagdala ako ng PC. Lubid, dala ko para gamitin ko doon sa bangin. Pero marami kami kitaan lagi ron. 84 years old yung nawala na si Lola Miling. Mga apo niya ito. Apo sa nawawalang matanda. Ito yung isa, yung anak niya. Ila daw kakabing niya. Kasi ngayon? Si Birnie, dito kung anak ko ito, naluya na kayo daw. Ha? Kading. Ito sa balay ni Kading? Dito dapita. Ato tanan, saan ko balay kaning ka? Kabalay daw dito dos pangpang daw. Kaya kapo di na ako kaangat dito. Kisa mag-ingaw ninyo nga na dito? Si Birnie, ingon siya, nakita anak ko nun, ni kalit naman sa iyo, nakita anak, tapos kakading dapit. Dili na tinood. Kaya nga naman, nag-ingaw dito nga nasa nipaan. Wala gyapon dili tinood, istorya ra. Sa kugunan. Ang ato ang kuanon kaning agi niya dire nga nahawan din na. Wan. Ana sa pangpang. Napay, dito naman sa pampang gatas. Pangpang si Junil ito, si Junil ito. Napay kasungkod. Sinata mo, kuan mo, lapos na anak. Wi-Fi, power bank. Dala na yung charger na to. Si Birnie na po nagutagan. Murag maor man gyapon guro na katungpan no anak. Tagan ina mangita kita. Unay tinuod. Si Tata Birnie may nagtagan. Berner pod. Dito kami ngayon sa bundok. Go. Mana gitu kabut pa diha si kuan ni? Lula. Namo ko nag-ingon. Ana pa o. Kana lagi danaw, kana dana. Aman. Kana danaw. Dali ay. Na. Kuno sa ta? Nala gid ano. Pero wa ta kabalo iya bagay nang agi. Kay mamo pa ingon nila. Dali bababaw ni. Dibalik lang nagtindog kay dugay-dugay upat nag-adlaw. Pero hawan na to Pilmiro. Muwek kan daw sila no. Kuan saya. Kainit kaya. Hirug gamay. Na ako aya mo. Aman ingon yung atong yung baho na limaho. Dito bikas. Ato turon. Ay mo atong ilok. Dito lagi sa kuan ilang bilyang tong mo. Basi. Kuan ba bakit ba namatay? Pari gud na may kuan oh bakit. Ana sangin ba napalit ko sa sangin. Di mana na nagkulita niya hay naabot. Ano ba katon la? Dagan ayon o nga. Ginoo ko na anak na bako nga. Is kana gatong gadam ko ra bako nga kanang kuan ba. Sing. Madam ko ba kung sila ising balay ko dam ko na ko naman tayo dalaan ko ng papel. Ako yung inasising sa butan sising anak ko sing. Madam ko ba ko sing naay papel ko no sing gihatag anak ko no nga kuhaan ninyo kanay namatay. Wala pag gapakita ang kinsa namatay. Una ingon jud ko ni ising jud sising. Bilong diha oy ko nga ako do nakita ang sing anak ko na namatay pero wala ko kabalo nga nawala sila man anak Martes. Martes ko sa gabi ko kadam ko anak ko na namatay. Live na bro, live. Anak ko ising mo. Muto pagka. Kami kulit bitaw ulit. Kay ning naw maklaro kay sa ko ay. Ay sig tabon-tabon di oy. Mana padulong ni ko guys kay wa gid na mo nakitaan si Lola Miling. Pinakabuntod na mong giangat.
Kisa kaya nga nakita si Berne? Bernie daw. Kung manambay bitaw tong dito bitaw sa di ba kapitan, di ba namo? Kapitan, di ba namo to kanang crossing facility kang Libubon? O dito di ba naman to kanang balay dito kay merong balay nga. Kanang something ba ba? Ningon o nga, asa na mato ningon ngita ning kuan, ang si mama pina, ngita ning mama lagi. Sinikitaan man sinang niling. Pero luya lagi sa ayo. Siingon. Ingon kasi katulad ang kading daw kading. Doon sa nari ikaw kan balay daw sa kading. So dito sa doon sa balay ni kading gaingon nga kita na daw kuno. Isa pa bayad daw kuno isa daw chi. Kaya kakita daw chi nga kita na lamiling daw kuno. Ipalugtong na daw kay luya kuno kaayo. Ama sige paagi pod. Namuret mangutana pod kay basta kading. Diri tagi uli agyan nandiya. Ay sunod no kay tuliaw man na patakar man naglikaw. Now guys, pauli na mi kay nanay nakuha na mga impormasyon nga nakita na daw si Lola Miling. So karon Kita ang view ya. nagbaklayay mi padulong pauli. Og hinaot pud mi nga ang impormasyon nga mong nakuha nga hinaot mi nga tinuod to siya nga nakita na kay kami gikapoy na yung pangita. Ikaw pat ka adlaw na mo pangita, wa pa mo nakitaan pero I hope nga tinuod na gyud ni. Opo, adlaw patok. I-share lang ako nyo guys ang place dire guys sa Buntod. Ang ubos ani amo ang balay. Diha nga side mo na balay na mo diha. Yung balay oh. Sa winto. Nadiri ang mintayuhan oh, kita mo maabot. Kataka ra man balay mo mabutin. Kita ko mas pusi. Nadiri na tuwa maabot ya. Kapag grabe yo. Sa among pag-sacrifice guys, lantawa mo mga short or Kasagit sa Mexico. Hala Ginoo kabani. Ako apay dagan. Ako mayon man. pa isa ka bata nga nikuig-kuig na mo, andam po siya nga mo volunteer og pangita ni Lola Miling. Ayan guys, nakita na gid guys. Bilang. Anong dala mo pisi koy? Kaya naman ito pangpang, mo itong naugon. Pangpang. Lugsot yung ulog, lugsot gini ulog kung kabaw gini. Asa ato katong violet na kuan? Binek. Oh, binik. Kabaw. Wala ako siya nang sabi ako ko ulit man bangal ang niya. Kanina ni Des kapit ko. Tulo ka adlaw kang kaupat. Punta din no? Kumul pas tubig. Gumol sa tubig no? Ipangaon na ngayon kasag ng ulo. Pero mainitan siya. Ulo digod. Hindi naman gula sagot. Wala ka niya pasura. Kayo na niyang ikaon na sa kwasin. Ikaon sa ako ng Diyos. Kaya wala na kayo ng Diyos.
Hulog lagi daw na, nahulog. Pasig na namaligyak ka ko. Mga tindahan mo na, kay parang nanaw. Oy, ayaw lagi nakita. Kaya nauna niya mukha, una siya. Hulog ka naman ang ini laki. Kay anaon niya na niya, mutulo na kamutugan pa naman. Baka sana ba yun? Kahirang ano mga kampor. May kaayo. Palitan tara. Nahulog mo daw na, maunang kuan. Makahilo ka. Nadaon daw ng o daw na sa akin ito. Wala ka itikit. Oy, aman siya kira. Pangita na sa dito. Talitan. Upat ng bandaw. Ako mo sa sakulong. Pampak dito. Anak wala mo gawin ito bigay ko. Hindi na sa mga pito. Hoy, wala pa dyan nakainit kay galugaw pa. Siguro ang lugaw. Ikaw ay nag- Pero magkakapon. Kandig ulo dali. Survivor kay Lulamiling. Tubig ligaw. Karilya ng ulot ron. Musulod yun na sa mong bilat. Pantay ito eh. Ulot na sa bilat. Dilog yun. Sakitan siya, nasakitan. Sana kaya init-init. Amin na, Nel. Ayan na. Tulad na sa bilat. Lain na po ninyo. Wala, manggot. Nga lang, gul-gul ka diya. Ako na, wak. Gani. Siglas na dito kita nagapot. Ano sa lakaw o? Ang gadalang karakot. Ito para sa ukok ba? Oh, bato. Dailan dutoy ko. Nabangag yung ulo, no? Uy, taon. Tiro ilya galugaw. Buslot mo galiros. Buslot. Mag-init ka. Na may tindahan dire, palit tayo sa kampon. Palitan na. Dahil ka diya. Gaginimot ka naman niya. Ay, kinilan sa tubig ko. Nasamad kay basi nahulog na siya ba? Wala kulituga ko mo dai. Wala ako na ipaganaan ako. Abot gawas kay. Gawas lagi. Ay sakit kay. Sa may nai alikampor dire. Nasa kuan o short. Wala pang nasa kuwan ba? Katriche. Uy. Oh. Pating gilog na. Mura ko nag-aging. Kana bang nasa kuwan o? O, dapat ka sa kahoy. Sa kahoy, sa kawayan ti. Para tisito.